Matod pa sa atong tubag sa Salmo, mura man ni siyag instruction unsa man tay gisulti, ayaw paghikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Gahapon sa atong ebanghelyo gihisgutan nga kadtong sanlahon gihikap rang Hesus ayo dayon. Nya ang tanang mga giyawaan wag tang yawa. Karon paralitiko na sad. Iya rang giingnan, bangon, wa na siya mohikap nya. Bangon. Bangon dayon. Mutuo mo ani nga nabuhat ni Hesus. Maayo. Nya mutuo na gyud mo nga ang isulti ni Hesus mao gyud atong sundon. Diri sa atong unang pagbasa, niingon diri, matngoni ninyo ha, nga kining gisaad sa Ginoo nga pahulay, nga makasulod gyud mo ani. Nga naman, insiwa biya tay kalainan sa mga Israelita. Ang mga Israelita, nakakita baya sila sa kahibulungan nga gibuhat ni Hesus. Grabe kayong ilang pagtan-aw sa mga buhat sa Ginoo, pero wa sila motuo. Nagsigi sila sa ilang pagkamasupilon, mo nang wa sila makatilaw sa pahulay sa Ginoo. Generally speaking ba, ang kalibutan karon way pahuway. Way pahuway oy. Kada lang ato mga business establishments, labi na din hiron sa Cebu, daghan kayo nga inig kagabi siging trabaho, way pahuway. Unya, inig kabuntag, sige gyapong trabaho, way pahuway. Hapit way pahuway ang mga tao karon. Nya unsa may rason nga dili ta mo pahuway, kay mangitag paginabuhi para sa maayong kaugmaon, di na mamahuway. Muna, nanuman, kay wa naman ta mo tuo nga ang Ginoo mo'y tighatag natong pagkaon, mo'y tighatag nato og kaayuhan sa atong mga sakit. Moingon naman ta, og di ka mo trabaho, wa kay kwarta, patay jud kag basakit ka. Nya kaning paralitiko ni gamit ni kwarta di ay aron makabangon siya. Kadto di ang sanlahon ni gamit itong kwarta aron maayo ang iyang leprosy. Oy, tubag. ang mga Israelita nga nagbaktas dito sa desierto 40 ka tuig, ning tabok pagin sila sa dagat nga pula katong Red Sea. Nitabok sila nga ang tubig, nabuak ang tubig, nigamit sila kwarta ato. Wow. Suwayo, gamit og kwarta, tabok diha anang dagat na padung adto Cebu City. Di ba dako kay kagasto, ambot kanusa ka na mahimong karsada o gato yung ipakarsada? No, kanusa ka ha. Di agani diri loyog jutay sa ato, lisod pa manggay tag-agi nga kadugay na ana. Nga yuta gid na wa man gani makarsada. Pero why gamitay kwarta? Mugamit lang tag Ginoo. Mahimo ang mga butang mo na ingon, ayaw laging hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Lingi ako no nang imong tupad. Lingi ba? Putuki ba ka na imong tupad ba? Sa imong tan-aw, binuhat na sa Ginoo? So ayaw na siya kalimti ha? Basig malimot ka nga, binuhat na sa Ginoo. Unya kay binuhat mas Ginoo, imo din ang paninglan siyang utang. Maningil kas utang, ana? Binuhat yan na sa Ginoo. Maningil ka? Kung niila jud ka nga binuhat nas Ginoo, di ka maningil oy. Ngano man maikog kas nagbuhat. Di ba? Pero kay wa man kamo ila, nganlan panimog panuway, nganlan panimo og yawa, nganlan panimog bagagnaong, nganlan panimog bakakon, nalimot ka, binuhat ba nas Ginoo. Kung sawayon nimo ang binuhat sa Ginoo, ang imong gisaway ang nagbuhat. Allah. Nya kamo mga asawa, tan-aw ninyo sa inyong bana, binuhat sa Ginoo. Ha? O siya, imo dang yaw-yawan.
imo di ay awayon. Og diila ka nga binuhat nas Ginoo, dila jud ka malimot. Moingon jud ka nga palahubog sa ning hinimos Ginoo da. Ana ra ka? Di ka mingon kanang imong pagkapalahubog. Nya kamong mga bana, muilapod mo nga kanang inyo mga asawa binuhat nas Ginoo. Usahay di ka ila ang bana nga binuhat sa Ginoo, yanohon lagbiya, ilisan lang daig silingan. Ilisan pa to mga prostitute. Buwagaw kay buhok ba? Kuan na kay mga naong, puti na kay mga naong. Ilisan lang. Limot siya. Hinimos Ginoo diri. Ana. Sige, kamong mga ginikanan, muila ka mo nga kanang inyong anak buhat nas Ginoo. Ha? Kusga. Nya, nganong inyong nang kusion? Nganong inyong nang hapakon? Nganong inyong nang latoson? O niila pa mo? Wa mo'y mga batasan. Mao na nga ang mubuhat lagi ani nga kanabang di na ta mo ila nga binuhat nis Ginoo, nya masupilo na kaita ato ng abusaran, di na ta makapahuway. Wala na tay rest kanang gitawag og divine rest. Unsa may ipuli? Stress. No. Mawa imong rest, ilisan og stress. Kining nagwali, muila ka ni nga kamo binuhat mo sa Ginoo. Nya nganong ako mang kolektahan. Wa ko mangulikta Igo ra gani kong ni-offer sa sibot. Depende ninyong mohog mo des kolekta. Kay niilasan mo nga kining pare binuhat sa Ginoo, mohog mo kolekta. Kay mo respeto man mo. Di ba? Ang uban day gyud mo ila. Dahil laglingiw-lingiw. Dawa ko'y kwarta sige pangulikta diha pangulikta. Labi na kining sakristan imong kolektahan sa muhatag. So, ko'y kwarta dira kwarta ko taon. Nya kusog mo duwag duta dito sa computer. Mga sayay. Lagi. Nya magilhanay nakataoy nga mga buhat tas Ginoo, nya magsigitag daig sa Ginoo. Nya mangutana tas Ginoo unsaon man ninako pag higugma, pag-alagad ug pagpalambo ang imong binuhat, dili kay magpatuyang lang tag pangguba sa binuhat sa Ginoo. Muna si Kristo ang paralyzed nga iyang binuhat, ang paralyzed nga tawo nga gibuhat sa Ginoo, iyang gipakita na siya maoy nagbuhat. Na paralyzed ang tao tungod tingali sa kalibutanon nga mga depekto, pero ingon ang Ginoo kay ako may nagbuhat, ipakita nako ninyo nga kining paralyzed pabarugon ko ni Gritso. Ngano man, way arang nako, ako ko'y gabuhat. Kana bitang imong sakyanan, mga Toyota no, nya hug ka dito sa pangpang, nya guba kayo ang imong Toyota. Isod na nga to sa Toyota Service Center, di ba inigawas ana, mura nagbranyo. Ngano man, sila may naghimo. Adi mong to? Tistingig ambak sa pangpang, kanan yung sakyanan. O nya ipaayo dito mura lagi nagbranyo pero dadto na nimo ngadto Suzuki ngadto Nissan igawas ana Nissan ana di na Toyota ilisan na nila kay di man sila mo igabuhat nya kitang tao kinsa may gabuhat nato ang Ginoo man kinsa man day mo ilis anang imong naong ikaw kanang parlor moy mo kiskis ana imong kilay maoy mo paputi ana imong naong dili oy hangyo ang Ginoo Lord brown man ni akong naong pwede papution. Ana ba? Nya paminaw niya. Ug angayan baka nga muputi imong naw nya lagom imong liog. Angayan baka. basig di sa kaangayan yung Ginoo ayaw lang sad oy. Isa paputian na lang tanan Lord. Isa sige. Ato ko nung suwayan og paputi. Nya ang imong mamagpapang lagom kay mga naong. Nya nikalit lang abot nga puti kay ka. Dudahan ka og ila bakang anak. Di ka maikog sa imong mamagpapa. Ang kuwang gud nato dili ta mo appreciate sa buhat sa Ginoo, magsigit tag panguriksyon sa Ginoo, mura jud kamaot ang mohimo. Oy, wagi kamao na tong mobuhat og naong. Ya magsinawayay pagisnaw piyanga lang ng ilong imong buanga kada. Isa gahibat lang ng baba nimo kan. Kisa may gabuhat ana nga di man kita. Lugdat lang na imong mata. O kisa ikagabuhat anang iyang mata. Hasta sa siya, di sa siya mo'y gabuhatan nga magbuot bang ka? No.
May pag mo appreciate ka nga ang Ginoo no may kay pagkahimo imong ilong isa ngano man isa di gyud masabod og naay mga barbed wire. Muhanoy ra gyud no kay naay barbed wire mainat ang imong tagas og ilong mainat oy. Kuwang tas pag-appreciate kay balimot manggod ta nga ang Ginoo mo'y nagbuhat. Mao mo gunay problema na to. Mura magkitay gabuhat. Kining akong pagkapari kinsa may gabuhat ani? Unsa may purpose? Para sa madre unsa mo di ay para ginis madre aron nga ang madre maka-feel sad nga do na may counterpart. La sister ay na ako mga counterparts ay tanaw wala na. Mobisita gina sila sa pare sa aton yung bisitahon atong counterpart. Pero di man sila mobisita nga magtinagsa kay peligro man disgrasya man sila. Tanawa di ba tinagotlo tinagup ata kay ilam sang girespetuhan ang binuhat sa Ginoo sa time di ra ba ni kakumpiyansaan ang binuhat sa Ginoo da aw mauro sa da kamugod ay mo tugatugag kuyog sa pare nga kamura oy tinagsa ta na ay gyud testing magtinagurha tinagutlo ana aron luwas kay maglakaw kaning kalibutan na nga magtinagsa patay ka siyawa patay ka mao na ang mga apostoles gipadalas Ginoo tinagurha gid labing minus tinagurha aron dili mamiligro siyawa kay magtinagsa ta na lisod kayo. Una, balik ta sa issue. Let us appreciate. Aron makapahulay ta, mutuo ta, na kining tanan na atong gipahimuslan karon binuhat nis Ginoo. Dahigo nato ang Ginoo, dili nato sawayon. At timanon og higugmao nato ang iyang mga binuhat, labi na gyud ang atong isig katao, kay mao ginay tinuod nga pagsimba og pag-alagad sa Ginoo. Wa nay laing labaw nga nindot nga pag-alagad kana gyud. Mao bitang magsigitag ingon ni Santo Niño kanamo maluoy kaunta nga kanimo nangilaba. Ano? Nya, unsaon man to pag-express nga namo maluoy kaunta. Moingon gyud na ang Ginoo, maluoy jud ko nimo kay maluluyon kay kas akong mga binuhat. Imo gyong gigamit ang akong kinaiya ngadto sa imong isig katao mo nang kaluy-an gid tika. Mo nang naana sa kuan lagi kaning atong 8 beatitudes bulahan kamong mga maluluyon kay kaluy-an kamo sa Dios. Unyag mo anha sa inyo ang kawatan nakatong nangawat sa inyong balay nga nahurot gyud da ang imong mga kabtangan. Maluoy ka? Ha? Oh, natutok nga di madasa na padire ana. Kani bitang akong driver kanis Edgar ingon din ako, ikaw gar nagpractice na karugugma. Higugma ko pa dire nako. Garaon magkakayo ingon siya. Wa na pa dire din ako garaon. Maluoy jud ko nako maluoy jud ka. Insya nako unya inig uli ro nimo sa inyo. Girip ang imong anak nya gipatay pa gyud. Maluoy kas garip siya. Di na sana madapa. Nako buangon lagi ka. Ingon anak tayo, tanawa si Maria, gipatay ang iyang anak siyang atubangan. Unsa man yang gibati, kaluoy ngadtos mga nagpatay siyang anak. Wa siyang suko. Gid mo gyapoy ayo so sige. Daghan-daghan nagyong nangutana nako unsa ning sala batok sa Espiritu Santo. Sila unsa man napader sa laa nga di man gyud kuno na mapasaylo kanang sala batok sa Espiritu Santo. Kamo nahibaw mo unsa nang salaa? Katubang niingon si Jesus nga kun inyo kung makasa mo batok nako mapasaylo mo. Pero makasala gani mo batok sa Espiritu Santo di gyud mapasaylo ang inyong sala. Hibaw mo na unsa nang salaa? Wa mo kibaw? Karon natubag na ni sa atong pagbasa, natubag sa ni sa atong salmo, tubag nato salmo. Sa unang pagbasa, naghisgot nga ayaw mo pagpatig-a sa inyong kasing-kasing. Kay mapungot gyud ang Ginoo, nya ni saad gid siya nga di gyud mo makasulod sa akong puloy-anan. Nya sa ato sang salmo tubag nato unsa sa tubag? Kon karon makadungog kamo sa iyang tingog
ayaw patigaha ang inyong kasing-kasing. Kani dayong Ginoo pinaagi sa Espiritu Santo kun musod na siya nato ang iya ginang isulti kanunay kun makadungog gani kastingog sa Ginoo ha ayaw gyud supak-supak. Mao gina iyang isulti. Nya di gani ka mosunod ana unsa naman? Nagsupak-supak na ka. Nya kanus amon ta pasayloon sa Ginoo kun mosunod na ta sa iyang mga sugo. Bisag kamong mga ginikanan, bisag kamong mga asawa or mga bana, kung makasa ang imong bana, kanus amang kamo pasaylo niya? Mga asawa. Kung maminaw siya nimo, ug di siya maminaw, sao man nimo pagpasaylo? Mausad ang mga bana, makasa ang asawa, mapasaylo gyud kun maminaw. Pero di maminaw, sao nga pagpasaylo ana? Mga anak, maglagot ka sa imong anak. Og di maminaw, sao nimo pagpasaylo? Og gahi gyud kayo, tig-a kayo, di gyud mo bati sa imong gusto, mausad ang Ginoo. Nya kumusta man mo ron? Inigkabati ninyo sa tingog sa Ginoo, saman sunod ayon mo? Uy, tubag. Mututok lang eh. Ang uban, di ra ba mututok, muduko-duko lang. Ni anasan ni, utana na sad. Mao na. Oy, sige tagsimba, sige simba. Hapit na lang mga matay og sinimba. Galisod na laglakaw sa pagsigig simba. Sige pagyog rosaryo, pero mga tig-a o kasing-kasing. Mao na nga katong mga tao sa katong pinili nga katawhan sa Dios katong mga Israelita 40 gud sila katuig nga naglakaw sa disyerto nga ang kuyog si Moises ang Ginoo mo'y nagpakaon mo'y nagpainom nila kada adlaw wa na sila gibuhat sige laglakaw nya sige lang sad sila gyapog pakasa mo na ningon diri 40 katuig nga giagwanta nato among mga tawhana mo ingon ang Ginoo pagkagahi ginyug labaw na ko kay 57 na ko karon ingon Ginoo 57 na kong agwanta nimo nya kamo diyang mas maguwang pa nako ingon ang Ginoo 70 na ko katuig inagwanta nimo napagiwan 80 na ko katuig inagwanta nimo sige lang gyapon kag pakasa mo na gisultis Ginoo kay katong Israelita 40 la katuig nya karon sige kag simba ingon ang Ginoo nimo 80 na katuig na kung inagwanta nimo simba ka dinhi nako nya inigawas nimo libak dayon wa gyud ko magsugo ana simba ka dinhi nigabot ito ningil dayon anang utang wa gyud ko magsugo ana saan anong hait naman kay mugmata gatan-aw nako ha simba mo dinhi nya inigawas mangabit lang gyapon wa gyud ko magsugo ana mga batan-on simba sa dinhi inigawas pornography lang gyapon ana wa gyud magsugo ang Ginoo ana ang pare sad misa diri inigawas secret ana ba no gahi kita gulo tanawa diri sa tong ebanghelyo tanawa ha unsa gyud ang kalainan sa Ginoo ug sa tao pag-ingon gyud sa sanlahon kun buot ka mamaayo ko unsa may gisulti ni Kristo buot ko mamaayo ka nakadungog dayon si Kristo nya wa magpagahi sa iyang kasing-kasing mihatag dayon unsay gipangayo sa unsay gisulti ba ang pulong sa sanlahon nadungog ni Kristo ang pulong sa sanlahon gituman dayon niya. Pero pag-ingon ni Kristo na gibutan diri unya gipahimangnuan siya pag-ayo ni Kristo ayaw gyud ni ipanabi. Pero matud pa diri apan milakaw ang tao og nanugilo na noon sa tanan. Tanawa. Bag-o pa kay naayo ang gaayo niya naay gisulti wa na gyud maminaw. Wa na gyud maminaw. Pero siya gipaminaw kita kusog pa jud kitang moingon wa man tingi kong paminawas Ginoo wa man gid gihatag akong pagampo istoryahe diha
Ikaw mao'y nagpagahi sa imong ulo, wa ka minaw sa Ginoo. Tiyangan, wa man ko kabayad din ako mga utang pa dir, nga sige man kong hangyo sa Ginoo, makabayad unta ko. Nga nagsugo din Ginoo, nga pangutang. Nga karon siya imong pasulbaron. Nga nagsugo ang Ginoong mangutang. Naday sugo ang Ginoo, pangutang kamo, o kamo makautang. Okay, tubag. Nya karon wa na nag-abot ng daan og bag-o nga utang, siga na kay mga mata kusmo da kay naong ang imong giutangan, ang Ginoo na imong pasulbaron. Nya iniguman niya sulbad, bangutan na sad ka. Nya ang Ginoo na sa imong pasulbaron. Para na mga batan-on ba? Gisugo din na sa Ginoo kamong mga manag-uyab, pag sige mong layog-layog, sige mong suot anang naang mga kabanwaan. Sige mo dihag kuot-kuot, sugo din na sa Ginoo din. Tubag, waoy ingon maganis Kristo, bisag ang laki magtan-aw sa babae, uban ang laway nga hunahuna nakapanapaw na siya. Nya unsa may sugo sa Ginoo? Ayaw panapaw. Ya, ang hunahuna palang daan, gusto na ni Kristo nga palikayan. Huwag sa nakagwa na mo maghunahuna, gibuhat na yun. Amen. O niya, inikamabdos na, Ginoo, Lord, Lord, please, in town, please, Lord. Di na ganitong haan, di na mutungha, mulabay na mga usak simana ang iyang monthly period. Hala, sige nang hilak, siging hilak, ay, mabdos mo tingali ko, ani, ana. Maya, anong imo mang hasol-hasolo ng Ginoo nga, kamo man dito nga, si Juan. I-appeal pang pari, Father, please pray for me nga mugawas na untang akong monthly mo abot na unta. Nako, nganong ako imong i-appeal-appeal? May ako'y nakapahunong ana. Kadtong nakapahunong mao utoy adto. Nganong imo nang gipasigihan di nag kuan. Kana bang ingon ana ta no? Kanang ang Ginoo mo'y atong pasulbaron sa problema nga niresulta sa atong pagkadili ka maong maminaw sa Ginoo. Mag-away na ang managsuon kay nag-ilog anang utlanan, gubot na kay ilang pamilya, nangaapil ng ilang mga anak ug panag-away didto. Nya moingon Ginoo in taong taga-ibig kalinaw. Ay nganong wa man sana nimo gub ang imong kural, nganong wa man nimo gihatag ang imong yuta sa imong isig-igsuon, nganong makig-away mangyud ka anang yuta. Makigpatay man jud ang usa ka metros nga yuta. Nya karon ang Ginoo imong pasulbaron ana inyong kagubot nga sugod pa tong inyong mga lolo. Ang Ginoo pagkatig-an ninyo kasing-kasing. Bebe. Zaman, sakto dili. Nya, unsa man maminaw na mo ron dili. Mao na nagdebosyon tang Santo Niño kay ngano man kanang bata ba maminaw gina siyang mama gani inigpasiplat anan niya siyang mama ug papa nilakaw na gina dagan gina tanawa ang bata magduwa ang bata ako nag-observe ako wakoy anak ka basig atuo mong na ako'y anak kanang bata ba magduwa ayaw dia ano ang bata mana galingkod kay ayaw dia iglingis bata wa kamo irog dagan ginangan to lakaw inglingi ana niya nilakaw na ka abiyaan to kung sa iyang gibuhat gukod gito nimo hawa mo ibata sa inyo sakto no ana ang bata pasabot ang bata mubiya gid sa iyang gibuhat basta iyang tan-aw wa nakauyon ang iyang gidikanan. Mao na kung tan-aw gay nato nga wa nakauyon ang Ginoo sa atong gibuhat, biyae dayon. Biyae gyud. Wa kauyon ang Ginoo anan sige nimong pa-color sa imong buhok, biyae. Biyae ba? Kay basig maura nay maingnan nga ma-stress ka. Labi wa nakakauyon sa imong naong. Kanang biyae ng imong naong ay napagsigig ritoki ana kana bang ay sus kapoy na kay nastanan gagasto-gasto lang ka wa gid na mausab imong naong maura gyapon ang naong nga ikaw ra gyud gahuna nga nausab pero tinud-an nay wa na hinuon nabati na no nagmaayo mura na no kag nagmaskara nya maglakaw ka nagmaskara ka lipay ka na
Di magi mo malipay nga nagbutang ta ng atong face mask. Oh, maskara mo dahil gyapon ano. Ana, ginahinaya nas Ginoo tabon atong kuan. Ang ato bang naong bag hinahinaya nagtabon kay ana, badlungon man kay tas tanan, gastuhan gyud para lang ngabil, gastuhan gyud ani mo ngabil at tabunan bitaw dawa na lagi mang lipstick. Mang lipstick ka basig na nay COVID inigana nimo na imo na sa nang pasilitag alcohol o nakamuana. Oh na nya wala mo sad kinahanglan kay di na mo guna makita inyong bagod ana iko kani diring kilay pa din sige ginag ritoki imong kilay sa sunod na taptapan na tong mata kay ang virus nga sunod mutan-aw lang ka musuod ng virus ang tap-tap ta pulos na ta magsungkon mag-ana na ta anay kinahanglan wa na jud kay makita kay kung na kay makita ang virus musud bayon sa naron ato ana patay ta taptapan na kadili pa din madara man nag sunglasses nya magunsa na malanang imo diyang pa nindot-nindot ang imong pilok nga di naman na makita og mag sunglasses ka ana madugay tabunan gini aton tibok naong nya kanus amo na himuon igsod ni muslungon po wana jud kay naong dunuton pag ginas Ginoo imong naong mao na sugod karon be simple. Ang gustos Ginoo ma-appreciate nato ang tanan niyang gihatag. Dili matig-a nga atong kasing-kasing kung maka-appreciate ta siyang gihatag. Ang sanlahon naka-appreciate sa gihatag pero wa siya ka-appreciate sa naghatag. Mao nang wa siya maminaw sa gisulti sa naghatag. Appreciate kinagamyang butang hangtod kinadak-an. Mabutan na sige na kung balik-balik din hasta ka ng cells of your body kay made up of cells man kunuta wa man ko kasuway ang nagtan-aw sa microscope unsa nagnaong ang cells nituo na malangko ana nga we are made up of cells nya kanang imong reproductive cells imo day ng patyon pinaagig pills kanang imong fallopian tube isip babae imo din ng putlon pinaagig ligation na hinatag mo na sa Ginoo no hoy tubag kana ba labaw sa tanan kanang bata nga naomol sa imong tiyan imo din ng ipa-abort nga presensya man sa Ginoo kinabuhi man tungod las kwarta tungod las imong kunuhayng kauwaw tungod lang sa imong gisakitan ka kay gi-rape ka ana mao nang namabdos ka nya ang nag-rape imo pa jud kaugalingong papa mao nang imong ipa-abort no ikaw nya nganong nabuntis man ko pagbuot nas Ginoo sa pagbuot nga ripon ko dili di gina pagbuot sa Ginoo gi-rape ka pagbuot nas demonyo so nya nganong namabdos man ko buot day ka sa Ginoo sunda ang plano ni ana. Dunay plano nga maayo ang Ginoo ana aron ma-reverse ng pag-rape nimo. Aron kanang imong kauwaw o kanang imong kasakit pulihan na og dakong kalipay pinaagi anang bata nga imong gisabak basta imo lang nang i-conform sa Ginoo. Diyos noon lang ang imong pagdawat sa nahitabo nimo. Diyos noon ang imong paghandol ni anang bata nga nas imong tiyan. I-reverse nas Ginoo ang dako kay nimong kaulawan. Nganong di man gyapon mo mutuo di gid mada? Saman. Okay mana? Oh, kay matod pas Ginoo makasulod gyud mo sa akong pahulayanan. You can enter into my rest if you listen to my words. Kung mosunod ka o di ka magmagahi tagaan ti kag pahulay kanira bang rest nga giingon sa Ginoo kanang iyang gitawag og rest unsa man na perfect happiness, perfect holiness, perfect satisfaction, perfect peace and perfect life. Mao na iyang rest. Sunang ka perfect di gyud mo to oy na ko'y mahimo ninyo sa usa sa ako mga nabasahan nga kana kunong virus sa COVID-19 di kuno na mo diretsog adto sa atong lungs mga 3 days 4 days ari pa kuno na dinhis tutunlan
Mo na magsigi kuno kag agahad, magsikag ubo. Di ko na muditso kadto ba. Nya mo na og imo nang sa tingan ana kanang tuob ko no, mamatay ko na dinhi sa init. Ana. Mao na ang virus sa kagaw ba. Pero kining virus sa sala mga igsoon, di nimo standby dinhi, di sa nimo standby ra dire, mudritso gina ngadto sa atong kasing-kasing. Mo adto ba musud gyud ngadto sa kinahiladman, nya adto kanya didto disturbohon og maayo, bisag unsa na lang iyang himuon nimo, pasakitan ka, palaguton ka, hadlokon ka, ratulon ka, basta musud gyud ang virus sa sala, ditso gina ngadto sa kasing-kasing, nya automatic gina imong reaksyon. Ragod anang kakita kas imong bana nga nag-inom og maayo nya kontra gina nimong hubog-hubog, pagkakita giday nimo so day nang virus animal ana giday ka himuan day kag aksyon ba, di ba? Ug mao na nga si Kristo kabantay man siya nga kining sala grabe jud kayo ning virusa mo straight gina ngadto sa kinahiladman sa tao ngadto ba sa kanang gitawag in English bag the core of his being, ang sentro sa iyang pagkatao adto ginang sala dito magpundo. Niingon pod siya diri, nag-design pod siya matud pas unang pagbasa unsa to, ang pulong sa Ginoo hait pas ispadang duhay suwab musud sa gina ngadto sa kinahiladman. Ang kanang ispadang duhay suwab og mabutangan na nimog taming di man nakasud, pero ang pulong sa Ginoo sud sa ngadto gyud kinahiladman. Muna depende na nato kinsay atong entertainon, ug ang atong entertainon ang virus sa sala sud sa nas kinahiladman. Kung ang ato sang entertainon ang atong dawaton ang pulong sa Ginoo sud sa ngadto sa kinahiladman. Nya kinsa may pulong sa Ginoo? Si wa mo kibaw? Unsa man nagnaong ang pulong sa Ginoo? Kamo kay ba? Yung kakalain sa napader, di man na nato makita. Kita na naman tay picture sa sala, ato din butangag sungay, tango pa rin, siga ug naong, na usay murag kwaknit, murag kabog, kanang makililisan kay naong ang kaning sala ba, no? Awa mo malisang sa sala. Uy, ilad kay nagnaong may. Mura ka ng mga sumbi, nagbitay-bitay, mga muna ito, mga imahin sa sala. Unsa may imahin sa pulong sa Ginoo nga maghatag og kaayuhan nato, nya muadto gyud sa ilaw, muayo sa didto. Ay, naong ni Santo Niño ay mao kana ang pulong nga nagpakatao. Ang pulong na himong tao aron makakita taniya. Unya, tanang tao mauna ang imahin ni ining maong pulong. Ana, lingi-lingi ana imong tupad. Ana ba? Pulong na nga nagpakatao. Mo nay naong sa pulong. Tanawa, di ba, mo smile na nimo, kanang iyang smile, duot gid ngadto sa ibong kasing-kasing. Labi na ang ni-smile nimo kadtog yung purting lagutan nimo niya. Unya mo smile siya, lamiag yung patyon, no? Muduot na yun ba? Kaya nga naman, mao mo na ang pulong. Mao mo na ang pulong. Tupad nimo, pulong mo na. Ang nakaapan lang nato, kay dali kayo tang malimot, nga kini di ang tao, pulong denis Ginoo, nga nagpakatao. Mao na, ang resulta, mailad dayon ta siyawa, nga ang kanang tao, samayin, ang tao, ato dayong kalagutan, ato dayong dumtan, ato dayong awayon. Kana bitang nay mo ingon nga wa gi batasan pader kining banaha kahibaw na magidunta siya nga nagkinahanglan mig kwarta nganong gisugal gyud. Wa gi irresponsable gyud. Di gyud maghuna-huna. Mana kano? Onya ron og naigo na siya sa sala. Makahuna-huna pa na nga ang sala mudot man ngadtos kasing-kasing nya ang sala sa sugal, ang sala sa bisyo ug mao na musod sama na mga adik.
Kanang naadik sa drogas, inikadawat ang nagkwarta, ang huna-huna gid anak, kinidot naman dito ang bisyo nila, ang huna-huna gid anak, suyop gid ayon, suyop gid ayon. Kanang naadik sa computer, kanang mga bata, adik sa computer, ikadawat ang nagkwarta, ang naso na huna anak, duwa gid sa computer. Yung mga bata din yan, yung suroy-suroy, ako ni silang tagaan, hatag na ko, dagan din nga ito, dagan na ko, asam ito pa doon nga mudagan, man mura magnahadlok, ingon din sila uban sa, dahil di mudagan pa din, duwa naman to dito, na kumo ba, ikahurot ato, siya, balik ka sa to din, tapi sabi, tapi sabi, tagaan mo, dagan gini na nga to. Na naman, sood naman dire. Nakaron, kamong nanimba din. Unsa may sood sa inyong kasing-kasing ron? Pulong sa Ginoo o asala? Ngay, kusga ko na ba? Pulong sa Ginoo. Nga, di na mo masuko. Di na mo masuko. Oy, mga naong ninyo, sus. Di na mo magsigig panglibak. Di na? Hindi na mo mamakat. Ano yung sa kong tutukan? Inyo sa kong iapil-apil. Sige, dungan-dungan rataani. Muna, unsaon man nato pag-maintain nga ang pulong sa Ginoo kanunay nga anato aron ang gugma, ang kalipay, ang kalinaw, ang karelax atong kinabuhi mo'y maghari. Saan man? Ha? Igo na ba nang magsigitag sayaw-sayaw? Magsigitag isa-isa kanamo maluoy kaunta nga kanimo nang ilaba? Yung Ginoo sus. Nabita rin nagkuan ako, nag-message na ko ba? Ingon ni siya, pader, iampo lang taong ko pader nga magpuyo unta nako ang Espiritu Santo, nga mutubo unta nga akong pagtuo. Iampo taong ko pader nga kuyugan unta kos Ginoo. Nangana, yang mga pagampo ba ingon ani. Kung inan klarohon takha ni oy. Klarohon takha ni. Do na bay panahon nga wa ka kuyugis Ginoo. Nga niingon man Ginoo, uban ko ninyo sa tanang panahon hangtod sa katapusan sa kalibutan. Do na kay panahon nga ang Ginoo wa mo kuyog nato. Nya kuwang pa ka ng atong pagtuo nga niingon man gani ang Ginoo bisag naa lang kay pagtuo nga murag kagamay sa liso sa mustasa, pwede naman kang muingon kining bukira balhin nga tus dagat musunod naman kuno na nimo. Nya kuwang pa ng imong pagtuo nga dawat sa bunyag. Tapos ang giingnan ang kuwang nimo no ang imong pagdawat nga ang Ginoo kuyog nimo. Kay paminaw ni mo no, murag ikaw ra gyud nagkuyog, ikaw ra gyud naglakaw sa kalibutan. Nya imong atubangon ang imong problema, nga murag ikaw mo imong atubang. Nya mingo, Ginoo tabangi taong ko, imong Ginoo, ako naman gani nimo ini atubang dire. Wa lang kakabantay na ang galihok na di ay para nimo, mauna ang Ginoo. Nya kay di man kakabantay, paminaw nimo murag ikaw. Mabitan nang nisikat ng kanta nga Footprints on Footprints in the Sand. Kadungog mo ng kanta ha? Kana atong singer diyan kamaong gitingan namo kanta na Footprints in the Sand. Nga matod pa niya complain sa Ginoo, Lord, ngano man tong sa unang hayahay kay akong kinabuhi malipayon kay ko kuyog man kakanunay nako, niglingi nako dito sa bahas na atong gilaktan sa baybayon, na ang imong markas imong tiil, naa sang ako gakuyog man ta. Yang anong karong 40 na nakong daghanag problema, mura na kong mamatay sa kaguol, paglingi nako sa bahas, usa naman lang ka tunob dito akong nakita, nanong imo man kong gibiyaan. Tubag na yung Ginoo, pastila nimo my dear. Paglingi nimo nga usa na lang katunob didto, mauna nang panahon na nga ako nakanggisapnay, wa na motugkad ang imong tiil sa bas. Ako na tong tiil, wa kay ayo. Kung ang ato ganing bag i-welcome ka ng sala, mabutaan ta, mabungol ta,
mawagtang taspasing gatuo tag kita na lang yung usa mo nang uban muambak na las building kay wa nay kapuslanan ang yang kinabuhi, magdepresyon, maratol ana kay ngano man nalibot na siya nga ang Ginoo di ay nagsapnay niya. Nabayay bata nga bisag gisapnay nas mama maglimbag-limbag lang yapon, sige lang yapong tiyabaw no. Nabayay mga tao nga bisan pag naa na siya sa taliwa sa baha dako kay grasya magsige lang yapong panghupaw o magsigig lantaw sa mga grasya ang wapa diha niya. Kanang naa nagpuyo sa sidewalk nga naghigda lag karton unsa may ilang gipangandoy. Nga nalang unta sila'y balay nga naay atop. Nya kanarong naay balay o nya naay atop. Unsa may ilang gipangandoy? Nga nindot sa dunta sila higdaanan nga ma-tiles ang ilang salog. Nya kanang naay tiles nya nindot og higdaanan. Unsa naman silang pangandoy? Nga mudako-dako tang ilang kwarta na ta sila sakyanan. Nya kanang dakog kwarta, dakog balay, tiles o nya napagi sakyanan. Unsa naman sa ilang pangandoy? Nga maduha unta ilang balay, nya maduha unta ilang sakyanan. Nya kanang duha nya duha ka buk balay, nga matulo unta. Hangtod nagidwa na ginay katapusan. Ang importante di ay ayaw pagsigig pangandoy. Unsa man? Pagsigi hinuon og pasalamat. Be grateful at all times. Pagpasalamat mao na nga gitudluan ta sa atong tubag sa salmo, ang imong mga pulong o Ginoo espiritu o kinabuhi. Pulong ra nimo ang Ginoo mismo, mao na nay atong katagbawan, espiritu o kinabuhi. Pasalamat. Ayaw pagsigi diag pangandoy. Nya ang imo ra bang pangandoyon ang wa diha. Naay kilay, kiskison kay mangandoy gid aton to ang baga kunog kilay. Unya ron. Kung tagaan kag nindot nga kilay, pero tagaan sa kag kanser, sugot ka. May pagway kilay basta way cancer. No, inana. Ang say gusto nimo, cancer o kilay? O kilay na lang. Balag nipis basta di lang kanseros. O niya ron inigkis-kis nagmasama do na niya makanser na noon. Cancer sa kilay. Wala patay ka diha. Imbis magpasalamat, kiskiso na noon. Niya, pasalamat ka nga nakay bana. Kamu mga asawa ba, pasalamat mo, namoy bana. O di, paglipay nga nakay bana, bahalag na ngabit. Alam sa kay bana, o, yung asawa mo na nimo. Ngandoy juga atong banang di mangabit nga, na tintal man nagpangabit. Nya kamong mga bana, nalipay mo, nagpasalamat mo sa Ginoong nakay asawa. O, tubag mo mga bana, way bana din pasalamat, oy. Bahala nagyaw-yawan kay nas tanan, bahala nagpertina na mura na nagimong mama, sigig pangasaba nimo, pasalamat na kay asawa, pare gani wa man kay asawa. Onya, kamong mga ginikanan, nagpasalamat mong namoy anak. Oh, nya ano nyo mang latuson, ano nyo mang kusion, kamo ra siya nagpasalamat nga, sigig yaw-yaw. Usaon man na? Og mapasalamaton ka, ampingan, panggaon, higugmaon ang imong gipasalamatan. Dili nimo usbon, siging hapak anang latos, hadlok-hadlokon. Usab na iro nga imong hadlok-hadlokon, bantay ka. Ayaw, di tao na iro, di man na hayop. Tao man na, imo man ang panggaonon. O naigugmaa, gina. So ang sunod ang mahitabo kung mapasalamaton ta, kusog kay tang muatiman sa gihatag sa Ginoo. Atimanon. Nya sa imong pag-atiman ni ana uban sa pagpasalamat, diha mo tubod ang gitawag natog contentment, satisfaction. Mao na mawa na imong stress, mawa na ana.
Bisag masakit pa ka, ikasakit nimo sama god dysentery of the child Jesus, nasakit siya TB. Nya ang TB huwato na malagkanos aka mamatay atong ilang panahon sa una, o may tambal. Pero unsa may gisulti ni dysentery sa iyang kaugalingon? I-offer ko ni every bit of my pain and my sickness, i-offer ko ni para pag-ampo sa Ginoo sa tanang mga tao nga nagkinahanglan ron og kaayuhan. Naapil pa niya ang mga misyonero na tua naglisod sa ilang mission areas. Iyang gi-offer ang kada niya ubo, ang kada niya luwa ug dugo, iyang i-offer. Nya anong di ba na nimo himuon sa imong kaugalingon? Iglabad sa imong para ni sa among parish priest. Ana. Igsakit sa imong ipon para ni assistant. Ana. Di dako kay mig benepisyo, di ba? Unya kay pag diagnose ron katong sakit sa imong meningitis man di ay i-offer ko ni sa Santo Papa. Di ba? Ana. Nya hapit naman ka mamatay sa kining remaining hours, Lord, i-offer ko ni sa mga madre. Ana. Dili kamatay nimo ang musugat nimo dito, Santo Papa, mga madre, mga pare. Maimpirno pa ka kana? Uy, tubag, uy. Di na ka maimpirno, eh. O niya, kay muagi raman ta dinhi, langit may atong destination, gamita na lang na tanan diha para ka malangit. Mao na ang tumong ni Santo Niño. Mao na ang iyang pagpakatao aron ang tanan nga naa sa tao mahimong Diosnon or makapalangit. Iyang gibalaan ang tanan nga niya nato, apil ng atong kasakit iyang giagian diha sa cross. The highest pain nga ma-experience sa tao iyang giagian, haron including our pains and our death can bring us graces and can make us holy. Makapahimo na tong balaan. Ingon ana ng Ginoo, og ato lang gining mahinumduman, ay kita mao'y pinaka-relax nga tao sa kalibutan. Oy, kitang mga Katoliko mo nang di masabtan ako ngano ang mga Katoliko labi nang gasigig simba, mga ratulon, mga hadlukan, mga ma-stress, hasta pangpari ma-stress. Di ko kasabot ana. Nga naman, because our God is a God of power, joy, peace, unity, harmony, and the God of life, not the God of death. Ngano pa mang maratol ta? Because we allowed sin to penetrate into our being. Munang deny yourself. Take up your cross and follow me, and I will give you rest. Di ba?